Ayo. Ayo. Ma'am, dayon. Ay, hi ma'am. Ma'am, Oh, saya to, good ma'am. afternoon ma'am. Unsa may mong gihinul-hinul dia, ma'am? Kulay ko aning buwak na akong daghanan naman Ma'am. daya. Ma'am, sige na han ko palit ma'am ba na ako baligya. Ang sa mga baligaan mo, ma'am. Kuan na din siya ma'am. Ay, Palit ka ma'am. di nang kong palit ano, ma'am. Oy, kay dako naman tog patitin tong akong bana. Taran ko diha ma'am. Oy, basig ingon ra kag dako nya gamay di ito. Sige na ma'am, Lagi, palit. ma'am. By one take one na lang ni ma'am. Oh. Pero ma'am, nakoy na ilhan nga gamay patitin ko no. Ay ma'am. Gas unahan. Nya mo palit pugha na ma'am, basig di na mo palit. Kamo ra ba mga customer no, magsige na lang mo ka ng tudlo-tudlo. Ug asa ta sigbita ma'am, sige naman palitin ako ma'am. Asa maron ma'am mo palit kuyogi na lang ko ma'am be. ma'am, atas unahan. Sa na imong gibuhat ma'am, unsa man na ma'am? Na nanguha kog layas, wa kong buwak lagi in town. Oh, sige na go. Tana ma'am kuyogi ko. Lab. Ay, ginawa ko lab. Sus, hindi na ko ma-enjoy na ning imuhal lab. Yung gamaya. Nasa ko lagi lab. Ha? Muna ko. Sumo gini itong problema lab. Kay sus, ginawa ko di ginawa ko lab. Sige na yung kog kabalaka na lab. Arang gamaya Mao lagi. Ang saon lagi na nato ng problema. Hanga. Ay, dami na. Uy, dayon, ma'am. Dali, ma'am, dali. Dali. Hi, mayang hapon ninyo sir. Unsa may ato, ma'am? Ara man yung mga gwapuhan ninyo sir. Oy. Di oy siya ako may gwapa. Excuse me, gwapo siya, gwapa ko. Okay, sir, sir, nari ko yung mayo nga i-deal sa inyo ang problema ba kay Unsa wala man, ko naduhog dito sa inyo ang istorya ganina ni agi ko. Timing kayo kay nasa Katong baligya. lagi gamay gyud patiti niya kung banag yun. Ma'am. Unsa man ni? Na lang ni baligya ni nako sa inyo ha, para masolve ninyo ang problema Uy, para lab atong paliton lang. Sa para naman makaanak. Oh, makaanak lagi mo kaluha ni makay. Oh, sige na to ng palito. Pila man ni ma'am? May one take one ra ni siya sir. Pila gani, by one take one gani, pila. Mudako gina gid ba? Mudako gina. Oh, mudako Uy, sige na lab. Uy, ma-enjoy na ta. Sige na palitan na. Di na masiguro ko talab anang. Ay, di mo talab. Talab ka ni. Tanaw sa kuno man nang iya ha. Talab siguro ka. Ay, murag paminaw na ko sir, murag di nadutlag tableta. Unya, unsa man na kay sulus. Unsa man na? Madutlan ginaani. Uy, ma'am, dali, dali lab, dabangin mo. Ayo, ma'am. Bombahan ni na to lang. Ayaw.